Mabot sa 2,600 ka mga pamilyang nabahaan sa Cotabato Province hasta na sa apektado sa local armed conflict sa Maguindanao ang nakadawat og emergency aid gikan sa Bangsamoro government. Mabot sa 1,000 nga displaced families nga gikan sa Kadingilana, Ulandang ug Nabalawag sa Midsayap ang nakadawat og 1 ka sakong bugas ug uban pang pagkaon og non-food items. Nalubog sa baha ang ilang kabalayan ug nadanyo sab ang ilang mga tanom sa ilang umahana. Samtang dunapay mga pamilya nga naapektuhan sa kagubot sa General Salipada kay Pindaton sa Maguindanao ang nahatagan sa bughinabang. Sumala sa mga residente ang kasamok sa ilang lugar. Dunay kalabutan sa bag-uha ilang nahuman nga 2022 national ug local elections.